nagsumbong imong mama sa kuha. Sige ko daw pabuyag. Sige kag susuri sa gabi. Ana imong mama ug papa. Sulti sa kuha ning sumbong. Kasi kung kapabuyag, sige suri-suri bisig 10 oras sa gabi. Tata, pag makita lang dyan ka, kaya ako kita kang dalon sa kangitid, sa kalasangan, para hantod-hantod di na dyan ka makita nila. Kaya sige na kagpabuyag, bisag 10 oras sa gabi, bisag asa-asa lang mo lakaw, kuyog si mo mga barkada. Sige tambay sa gabi, dili muli, bisag naiskwila, pag kinaugma, asa na makaroon. Kaya kung makitaan ta ka, sige na kung paniid ni mo. Tata, makita na dyan ka, prisuhon ti ka sa kalasangan. Kaya para di na mag-ugtas ang imong mga mama o papa. Smokin'.